Hi mga kalags! Narito diri karon sa The Hague, Netherlands kung din makita ng ICC. Uy, kasi ICC. Ha? Makuyon, mantanin mo ng ICC. Uy. Sali. UCC. Ay, ala. UCC man na. Oh my God, sorry. Lagi daw kasi gani siya ay. Pasensya. Katuloy ko ka ICC. Parang ma-dangerous, parang matapang-matawag at tagdi oras ani. Matawag ka sa The Hague. Ano? The Hague. Ay God, marag mo sa dati yung storyante kay karon no? Yes, Plus, mga gidanggas moments. Ala, dinilang na sa Minutes in the Life. Sa Duha Kalagan. Ay, mga kalag. Hello, mga kalaan. Minutes in the Life. Sa Duha Kalagan. Hello, mga kalags. So we are here at The Glass UCC Yes. Mentore. UCC Mentore. The Glass House The Glass Cebu. House. Tatas kisog pangan. We're here to try their food. Yes. Mhm. So first, let's starting with- introduce the food that they have. We have the first alang ko ano? The salad. Shrimp Cobb salad. Shrimp Cobb salad. Gusto nga yung yung lettuce, yung Yeah, leaves, very sasa fresh yung and still crispy. yung vegetable, and then naka-add og ka ng kick ang iyang sesame dress. Exactly, Sesame mo. Sesame Street. Next in line, ang ato ang ano? We have the, what's that? Shrimp Shrimp a la vodka spaghetti. In fairness, paano siya? Di ko ka-differentiate actually. Kung na ba siya vodka or wala. Kaya ako ka-try og vodka. But it's delicious. Well, in fairness, di ba? Very al dente. Wow. Yeah. Tomato. Spell al dente. Ay, ko na ko Alden Richards. And then, of course, siya. Di ba? From one Italian dish to another Italian dish. This ko ano. First time na ko siya. The blue cheese. Risotto. Risotto. In fairness. Lami. Anyway, I'm always crazy ko basta na cheese. I love it. And then, of course, ang Salisbury steak. Wagyu Salisbury steak. Yes. Which I think, Wagyu na ko no expensive na ko na siya nga kind of beef. Bien, lami ba? Diba? Ano ka expensive siya, no? Atong suwaya. I wonder. Salisbury steak. Okay. Ay. It's good. Sapa nga? You try. Ang pagka-steak jud no. Pwede siya isuwa sa spaghetti. Pero kita jud mo siyang kuan. Ang iyang klase sa iyang pagka-beef ba? Lahi. Lahi jud siya. Hindi siya basta-basta. Hindi mga kalags, mga unta. Mga unta ninyo, it's really Mga unta, mga kalags. Bon appetit. Kaya itong storyan day karon kana ding mga kuan no? Mga lutang moments. Or kanang mga moments nga makaiyon kag gidanggas ka dai. Kung sa man ang gidanggas. Let's have the word gidanggas. Unsa na gidanggas? Diin man nagikan ang word na gidanggas. Wala akong madunggan na ako siya no kay murag di ba mo siya kanang going to hilanap. Ana. No? Kasagaran Gidanggas? kay Sakto ba? gamiton siya sa mga bata. Kanang kahilantan nun. Yung mga gidanggas man po. Di ba? However, naagamayng twist ang atong meaning sa gidanggas kanong adlaw. Oo. Kanang mga gidanggas, di na siya hilanat karon. Lahi niya among gidanggas. Gusto For mo related example, siya. Diba? Usually yung kagidanggas, parang wala ka sa ng self ba? I remember the I. Ala, That's- sige. That is why it is called koan. Gidanggas? Oo. Gidanggas kay kanang hilantan bitaw kag maayo di ba usay mag-hallucinate. Sakto no. Sa mo no. Magpatakag Right. yaw-yaw ba? Susugdan na to. First gidanggas. Asan ta magsugod? Kuan. Tawag ani. I can remember ko itong experience ako nga pagkabata. Akong auntie, hatod mi sa school early in the morning. No. Diba? So bata pa mi ana. Ako man, kay akong auntie, gikan man sa probinsya. So first time, Okay. makasakay og taxi. So nag-taxi mi kaya pat naman late. So dali.
So ako mga igsuon, nag-ihay mig-abli sa portahan sa taxi. So sa Tubangan, ang akong duha ka igsuon sa duha ka portahan sa Loyo. Ako anti ang giablihan ang sa drivers sa drivers nga kanang sito gani portahan. Nga ana jud ang driver nga. Gidanggas ka dai. Adilisan. Wala di pa uso ang kuan ato. Nakara ang driver nga. Unsa man ikay mo drive? So may mga ano yung gidanggas. Oh, ang driver baka gidanggas ka dai. Ana, ngano ka? Ikay mo drive. Ako lang after. Ako dili ni siya akong ako ading Ay mo experience. experience di ah. Recently nang sad ni siya. Ay baguhay lang. Kanang bitaw mo palit mo og kanang food sa food court. Di ba naman na siya tray. So nag-order ko og kanang akong food. Ang usa kay pang take out giputos. Ang usa kay of course dine in. Yan na din ang cashier. Kauban na sa mga. Pero nasa sa kwan ha, tray gatupad sila. Muta na siya. Kauban na sa mga. Hapit ko maingon nga ay di pana na siya. Gitang-butang na. Para na ko mga kanang lumi kay ingon si ate, dangas ka te. Kaklaro ate. Kauban man guna sila. Di ba dito ulo siya ka-props lang to ba? O sana ulo. Sana ulo. Muna siya para na kumrang Basta gidanggas to si ate. Gidanggas gilantan gid siya tinuod. Basta siya sa. Ni ana siya. Kauban na miss. Murag naglibo ko mutubag niya mo. Ingon ba kog di or o? Yeah, kung ako sa siyang ingon nga, kasi tanaw ni mo. Ako na siya lang gidanggas. Pero basta gatuo siya lang nga nang na siya nakitaan. May nakita siya na hindi mo nakikita. Ano siya ko nga, gidanggas ka te. Kasi gatuo siya nga, ang natin kay tupad ato. Ikaw mo akong tupad na. Kasi na pa siya nakitaan lain ba? Anak-anak man siya nga kuan. May ganyan siya maingon. Kinsa naman tupad? Kawayok. Ikaw, sa pa man mo. Kuan, akani. Gidanggas Kakatong moment. pinakakuan sana. Sikat kini siya nga kanong video sa una. From a movie. Ang si Aling Vicky. Dito mo ran. So ang dagan sa story kay kato, si Aling Vicky nagtanaw siya nga nay murag nagmadyong or nay nagsugal. Nga nay kalit bata ang inidagan, iduwa siya. Ano siya, ang bata niya nang Aling Vicky. Ang imong anak nataga kuno sa kanal. So si Aling Vicky kay kung so, nataga sa kanal, asa nga kanal? Dada siyang dagan. Seconds lang yun, few seconds later, nibalik si Aling Vicky. Murag, wala lang, murag way nahitabo. Yeah, Sige po, ito na siya sa'yo, karong mga nagmadyo, kumusta na iyang anak? Kaya natagag ba sa kanal, no? Di ba po dali matagag sa kanal mong anak? Yan o, ano siya, Aling Vicky, dahil ako naman nabalik. Kumusta naman mong anak? Yeah. Yan ang anak si Aling Vicky nga. Ay, nakalimot ko, manday ko yung anak. Perfect, gidanggas ka dahil. Kanli good si Ate Vicky ha. Si Aling Vicky, medyo to siya Aling ko, Vicky. the queen of, ito ba? Gidanggas. Gidanggas. Oh yes. Yung ko lang sir, pag mga kuan din ha. Kanang kuan. Gidanggas. Kanang kung kuan, common na siya nga kanang bitang maratol ka kay nawagtang imong cellphone. Unya, ang ending, imo rin din gigunitan imong cellphone. Diba? Or kanang kuan, eyeglasses. Kaya imong, sa mga yung anak sa imong ulo. So, yung anak ra ba din? Sama na, wala man yun rin ako, anchohos. Anchohos! Karaan kay term anchohos. Kung na anchohos, wag kami kung antipara. Bito no? Antipara, bito na no? Sa una no? Kana yung kuan. Kanang nipliti na ka ba? Kaya nung dumde ko. Ay, oo ka na. Nipliti na ka. Tunol na ka. Pag totoo, nipliti na po ka. Kaya nakalimot ka nga. Wak pa di, nga nipliti na di ka. Nga, usahay po, bali. Ninaog ka, nga wak ka nipliti. Pinala, pakpukpuk. Lugar lang ko ya. Agara pa kayo managtok-tok. Pag naog, pliti ni mo dahil. Unsaon na siya, be. Unsaon niyo nga di ka mawawan. Ninaog ka. Ano ka pliti? Oo ka na. Pwede din siya malikaya, no? Kaya na-call out naman dyan yung attention niya. Ang tanang matato naman dyan sa imuha. Ay, sorry. Sorry. Sorry, tao lamang.
Kuya. Diba? Okay lang naman, anak, kasi wala ka mo pliti yan. Ikaw pa dyan, naiga na mga na sa sukli. Ay, ka na. Suk. Gidanggas ka dahil. O yan, yung Ate, asa mo sukli? Yung pa mo ka mo pliti dong. Di, nakapait ko sa, way labot, ana. Mga kang sukli nga, imong gipliti sa tibuok. Tibuok, oh, diba? Ano mo sukli? Wanagitaan eh. Pakayo dyan ang konduktor, gidanggas ka dahil. Diba? Habang itong mga kalaag, basta na may mga gidanggas ka dahil moments din ha. Bitaw, share po mo sa yung mga gidanggas moments. Kanang mga angats-angats na to usahay Oh, nga, diba? dito kabantay. Diba nakalimutan nga, order taan niya pag humana. Kaya sa kong kwarta. Wala dito yung court. B-check sa Ano, naglisod-lisod na gidanggas. mga naging manghugas ng plato. Diba? Yes. So, ano mga kalaags? Basta may mga gadanggas moments, yes, comment down below. Ito nang basahon. Wow. Ay, by the way, na dito yung mga nagpa-shout out. Sige, shout out mo naman. Ano mga kalaags? Hopefully, wa sila magipang danggas no? I-subscribe sila sa Bitaw, no? Welcome 18 subscribers. hopefully, kanina yung pag-subscribe, dili na siya danggas mo, gidanggas mo dahil moments, no? Kanang marag namo sa yung correct. Saktong panghuna-huna. Yes. Nung mo subscribe siya mo, dili lang kay gidanggas mo. Pero nindot man sa nagidanggas pag-subscribe Sa kurasan. kay mo daghan. So, yes, mga kalaags. Itong wa pagidanggas, pangdanggas na mo. Subscribe na mo. Join na mo para daghan na lang danggas. Dangasunan. O pang danggas. Wala na may magipang danggas diha ari na mo. Di ba? So, that's it for gidanggas mo. Gidanggas na mi Pasing na nawagtang. Patutis ka busog. Busog na ka. Buyaga. Sana all. Anyway. Yes. So, that's it for today, mga kalaags. Thank you for watching. Ito mga kalaag, dahil yung si Kalaag Richard. Shout out Kalaag Richard. Wow. And Kalaag Bert. Ay, si Bert. Hello. Hello, Bert. Kalaag, Bert. Okay. Musta? Ito mga kalaags. Pangdanggas na mo. Pa-shoutout na mo ha. Ing na lang mi. Oh. Subscribe na lang. Tana. Sige, bye. Bye-bye.